Ang Lifeline Subsidy, ilalom sa Republic Act 11552 o kon ang Lifeline Act of 2022, usa ni ka balaod nga giduso gikan sa Department of Energy and Energy Regulatory Commission nga naghatag og diskwento sa mga kabos. Now, unsa maning mga kabos? Ang ilaha diring gibutang sa gitawag nila og Qualified Marginalized End User or QMA, mao ni ang sakop sa 4-piece ug katong mga kabos nga dili sakop sa 4-piece. So nagpasabot nga duha ka klase ang ilaha nga target nga mga benepisyaryo aron matagaan og diskwento. Pero naa sila gitawag nato og cut-off sa paggamit sa kuryente or konsumo sa kuryente. Ang gipakanaog diri gikan sa Energy Regulatory Commission mao nga masulod ka sa target kung ikaw nagkonsumo og 100 kilowatt paubos.